Okay mga idol, so nag-full wave ta karon og Suzuki Smash. Okay, then ato nang na lisdan ang regulator. Okay, so nailisdan na to ang regulator mga idol, mao ni hang stocks. Then ang atong gipuli lihuwa regulator 5 pins. Okay, then ang wiring. Okay, dara. Then nagmodify na ta sa stator coil. Okay, sa pagmodify na to sa stator coil mga idol, ato ning putlon. So mao ni siya ang ground. So ang full wave dapat floated ang ground. So ato ning putlon mga idol. Okay, putlon na to ni, tapos inig kaputol na to ani kining winding coil. Ato nang sumpayag wire, itabok na to diri sa pikas. Okay. Din kini sad mga idol, kining duha ka winding coil mao ni ang color yellow wire. So ato ning putlon kining duha dapat mabuwag diri. So dapat mabuwag ang kining duha ka kuan. Kini putlon nato atong ibuwagan ni sa iyang gisuldahan connection. So inigputol na to ni mga idol, dapat kuyog ning duha gihapon. Dahil atong soldahon ipalayo lang nato, dapat nakasolda siya, connection gihapon siya, pero wala siya na connect ani. Aron mahimo na siyang full wave. Kini siya half wave ni kay naka-connect man siya diri. So putlon tani. Then atong ibuwag. Then ang wire nga atong gisumpay ani atong giputol kining ground, ang wire nga atong gisumpay mao atong i-connect diri. Okay. So ato na ang putlon. Okay mga idol, so nahuman na natog modify. Okay, so dara ang gatong kuan diri winding coil atong iputol, gisumpayan natog wire. So kini atong gigamit automotive wire number 16 circuit ang brand. Then diri gisubay na to aron limpyo siya tanawon. Tapos ang katong duha nga atong giputol nga winding coil nya atong gitapot gyapon, atong gisud og inani spaghetti wire. So itong spaghetti wire, tapos gibutang na to diri. Dayon ang katong wire nga gikan diri na to gibutang. Okay. Then sa pag-check ani mga idol, kung okay ba ni ang inyong trabaho sa full wave, pwede ra nga kini itaod na to ni diha ibalik. Tapos first yung buhaton test light, magamit mo test light. Then pero kini nakasod na ni, assuming lang nga nasod na diha. Okay, nabalik na nato. Then kung nasod na siya, imuhang first nimo buhaton ang TL sa ang pikas kuan sa test light, ang yang clip ibadi ground nimo, tapos chika ni bisan asa nga wire. Kung musiga na siya, bot pasabot, back job ang trabaho nimo diri. Kung musiga kay dapat floated naman ang ground, so wala na ground, bot pasabot. Then pikas, kung musiga gani, back job. Okay, so mo na siya timailhan nga first timailhan. Duha ni sila ka kuan, duha ni sila atong himon nga checking. So first checking na to, then ikaduha nga checking, ang duha ka wire ipapaaka nimo sa test light, din ang usa ka TL ari. Kung musiga ginabot pasabot, goods ang iyahang charger. So inganaon pag check ang full wave modification sa stator coil, full wave ngaton pag check kung magbody ground ka, dili gina siya musiga. Okay, then kining duha ka wire imo ning ibutang sa susumpayan po nimo tog wire, mao ni atong gibutang, atong i-connect sa color yellow o puti sa regulator. Then ang kining itom limiter connect nato sa accessories wire. So i-connect nato sa accessories wire, iuban nimo ang katong yellow nga imong giputulan ni, i-connect mo sa accessories wire. Mo na siya nagsilbing limiter nga dili mo overcharge ang imuhang charging sa imuhang motor. Then ang kining color green mo ni ang ground. So ground, i-connect nimo sa ground.
Din ang kining puwa i-connect nimo sa puwa pod. So red to red. Then ang imuhang i-modify aning din imo ikuyog sa kuan kini ang yellow o ang color puti. Okay mga idol no. So sa mga mag-DIY dihag full wave sa ilang mga motor, so nara kay tay available kay ta sa ato ang YouTube channel Bisdak Motorcycle Wiring Tutorial. Okay mga idol, so daghang salamat o gamping sa pag-wiring.